Kon ang nagdumot kanimo gigotom, hatagi siya og tinapay nga makaon. Og kon siya giuhaw, hatagi siya og tubig nga mainom. Apan, kon ang imong kaaway gigotom, pakan-as siya. Kon siya giuhaw, hatagi siya og tubig nga mainom. Kay sa pagbuhat niini ikaw magapundok og mga baga ibabaw sa iyang ulo. Sa pagpanalangin ni adtong nagatunglo kaninyo, sa pagampo alang sa mga nagainsulto kaninyo. Apan si Hesus nag-ingon, Amahan, pasayloa sila, kay wala sila mahibalo sa ilang ginabuhat. Dugang pa, aron mabahin-bahin ang iyang mga biste, sila nagripa. Unya nga miluhod, siya mituaw sa usa ka makusog nga tingog. Hihuba, ayaw idatog kanila kining salaa. Og human makasulti niini siya nahikatulog sa kamatayon. Magpadayon sa pagpanalangin kanila nga nagalutos. Himua ang pagpanalangin og ayaw pagpanunglo. Malipayon ang mga makigdaiton. Sanglit sila pagatawgon nga mga anak sa Dios. Busa, mahimong mga tigsundog sa Dios. Ingon nga hinigugmang mga anak. Sa kasukwahe, magpadayon sa paghigugma sa inyong mga kaaway, ug sa paghimog maayo, ug sa pagpahulam nga walay tubo, nga dili maglaom og bisan unsang balos, ug dakoon niya ang inyong gante, ug kamo mahimong mga anak sa labing hataas, tungod kay siya maluluton ngadto sa mga dili mapasalamaton ug sa daotan. Bisan tuod nga sa pagkatinuod, wala niya itugot nga dili kapanghimatud-an ang iyang kaugalingon, sanglit gibuhat man niya ang maayo, nga naghatag kaninyong ulan gikan sa langit, ug mabungahong mga panahon, nga nagbuhong sa inyong mga kasing-kasing sa pagkaon ug sa kalipay. Og kon inyong higugmaon sila nga nahigugma kaninyo, unsay dungog diini kaninyo? Kay bisan ang mga makasasala nahigugma man ni adtong nahigugma kanila. Og kon inyong kumustahon ang inyong mga igsuon lamang, unsang talagsaong butang ang inyong ginabuhat? Dili ba ang katawhan sa kanasuran nagabuhat man usab sa samang butang? Sultihi ang tibuok katiguman sa mga anak sa Israel, og ingna sila. Kamo magmabalaan, tungod kay ako si Jehovah nga inyong Dios, balaan. Pamatod-i ang imong kaugalingon nga walay ikasaway kang Jehovah nga imong Dios. Magpadayon sa pagkamaluluyon, maingon nga maluluyon ang inyong amahan, tungod kay kini nahisulat. Kinahanglan kamong magmabalaan, tungod kay ako balaan. Kay ako magaingon kaninyo nga kun ang inyong pagkamatarong dili mo dagaya nga labaw ni anang sa mga eskriba ug sa mga parisiyo, dili gayod kamo makasulod sa gingharian sa mga langit. Ang tanang buluhaton nga ginabuhat nila aron makita sa mga tao, kay ginapalapad nila ang mga kahita nga sudlanag kasulatan, nga ilang ginasulob ingong panalipod, o ginapadako ang mga burlas sa ilang mga biste. Apan sa hop, dihay usa ka tinun-an nga ginganlag tabitha, nga kun hubaron nagkahulugag dokras. Siya daghag maayong mga buhat og mga gasa sa kaluoy nga iyang gihimo. Usa ka debutadong tao, og usa nga mahadlokon sa Dios uban sa tibuok niyang panimalay. Og siya naghatag og daghang gasa sa kaluoy ngadto sa katawhan, og padayong nangamuyo sa Dios. Og kon ihatag ko ang tanan kong mga gipanag-iya, aron pakaunon ang uban, og kon itugyan ko ang akong lawas, aron ako makapanghambog, apan walay gugma, kini dili magapulos kanako. Nagpuasa ako makaduha sa usa ka semana, nagahatag akog ikapulo sa tanang butang nga akong nabatunan. Apan ikaw, sa dihang magahimog mga gasa sa kaluoy, ayaw pahibaloa ang imong wala nga kamot kung unsay ginabuhat sa imong tuo.
Siya nga nagapakitag kaluoy sa timawa nagapahulam kang Jehova, ug siya magabayad kaniya sa iyang gibuhat. Og si bisan kinsa nga muhatag sa usa ni ining mga gagmay og usa lang ka kupa sa bugnang tubig, aron imnon tungod kay siya usa ka tinun-an. Sa pagkatinuod ako magaingon kaninyo, siya dili gayud mawad-an sa iyang ganti. Ang Parisiyo mitindog og nagampo ni ining mga butanga sa iyang kaugalingon. O Dios, nagapasalamat ako kanimo nga dili ako sama sa ubang mga tao, mga mangingilkil, mga dili matarong, mga mananapaw, o gani sama ni ining maniningil og buhis. Sa dihang kamo magpuasa, ayaw kamo pagpasubo sa inyong naong sama sa mga salingkapaw. Kay ilang ginadaot ang ilang mga naong aron tan-awon sa mga tao nga nagapuasa. Sa pagkatinuod ako magaingon kaninyo, sila nakabato na sa ilang bug-os nga ganti. Ang tanang buluhaton nga ginabuhat nila aron makita sa mga tao, kay ginapalapad nila ang mga kahita, nga sudlanag kasulatan, nga ilang ginasulob ingong panalipod, o ginapadako ang mga burlas sa ilang mga biste. Unya siya misulod o gisirhan ang pultahan sa loyo nilang duha, og nagampo kang Jehova. Lakaw, akong katawhan, sulod ngadto sa inyong sulod nga mga lawak, og sirhe ang mga pultahan loyo kaninyo. Panago kamo sa makadyot lamang hangtod nga ang mahukmanong pagsaway mo labay. Sa pag-aginod sa maong mga adlaw siya miadto sa bukid aron sa pag-ampo. Og siya nagpadayon sa tibuok gabi sa pag-ampo ngadto sa Dios. Busa ilang gikuha ang turyong baka nga iyang gihatag kanila. Unya ilang giandam kini. Og sila nagtawag sa ngalan ni Baal gikan sa buntag hangtod sa udto. Nga nag-ingon, O Baal, tubaga kami. Apan walay tingog, og walay usang mitubag. Og sila nagkiang-kiang palibot sa halaran nga ilang gihimo. Kay kining tanan mao ang mga butang nga maikagong ginapangagpas sa mga nasod sa kalibutan. Apan ang inyong amahan nahibalo nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga.